Yes, welcome back to Lambo Bisaya. Yay! For today's video, no, baga na kayo noong kesa sa una and I'm so happy and grateful. No, mga kalambo. Niya katong first time na ako nga nag-vlog is maulaw kay kumura kong feeling na ako naghitawan nagtanaw sa ako. Pero, no, karon is murag normal na lang sa ako kapag kamo autobang ko sa camera. So, ang akong buti pasabot is kapag ka na kay gusto buhaton, una, medyo awkward yun para sa imuha. Ikaduha, medyo feeling nimo wala kay angay, no? Medyo ka nang bisag ikaw sa imong kaugalingon, murag anak ibali. What? Sa pagkakaroon kapag kamaanad na ka, imuha lang gid siyang sugdan. Kay pagka maanad na ka, no, makakuan ka sa mulabay nga mga panahon, mas dili na ka maulaw, pag naanad na ka, tapos mas kanang kuan siya kanang sayo na lang sa imuha, murag normal na lang sa imuha, so okay na, no? Murag para sa imuha kanang mahimo na nimo siya, murag habit na nimo siya ba nga kapag matubang ka sa camera. Yes, welcome back to Lambo Bisaya. Yes, pero mga kalambo, no, so dili na ta magdugay, kabalo magid mo nga ni agi na ko sa bisag unsa nga mga content niani nga ko ang Lambo Bisaya nga YouTube channel, no? Pero ang akong ibuhaton karon is maghisguta sa umaabot nga 2023. Yes, advance happy new year sa inyong tanan. Ugma, so magsugat na ta sa bag-ong tuig. So pag magsugat sa bagong tuig ang atong naandan mga kalambo pirmi is syempre mag-andam. So unsa inyong iandam? Ang uban diha andam na nga mag-move on. Andam na nga mag-let go. Pero ako o kamo nga mga kalambo nga kauban nato sa Lambo Bisaya, andam mo nga adunay bag-uhon nga habit, no? Adunay bag-uhon nga kung nakita ninyo nga dili siya productive nga binuhatan, like halimbawa tama anang aduna kay ginabuhat unya ang resulta is dili maayo, so ayaw na to siya buhata, no? So pag magbag-o, no, sa 2023 dapat ang atong bag-uhon kadtong dili produktibo nga binuhatan. So meaning to say, kapag dili produktibo, pulihan nato siya og produktibo. Halimbawa sa una sige kag katulog, sa pagkakaron ayaw na pagsigi katulog. Tama kayo. No? Kay dili man to produktibo sa imuhang isa ka tuig nga nilabay nga wala ka nagsigig tulog. What? Nagsigi ka og tulog, wala na hitabo sa imong kinabuhi. So imong una-hunaon nga sa 2023, no, dili na ka magsig katulog. Kay kada itulog nimo nga oras, imo na lang ibuhat og mga butang nga ikalambo nimo. So, aduna koy mga gisulat dinhi, no? Aduna gyud koy lista nga gibuhat sa inyo, ha, kay syempre malimtan man ako. No, lisod sad. Dili angay nimong buhaton sa 2023 kung gusto ka magmalambuon. Una, pagkatapulan, of course, no? Ayaw na pagtinapulan kung tapulan ka sa unang panahon, no, sa unang tuig o sa karon nga tuig, unya tan-aw nimo, no, nga sa imong pagkatinapulan wala ka nagmalambuon tungod kay aduna kay gusto buhaton. Example na lang nato nga gusto ka magtukod og usa ka tindahan, unya kay tapulan ka kay para sa imuha kapoy. Of course, di ka magmalambuon kay nagtinapulan man ka. So tanggala ang pagkatinapulan, pulihi og pagkamakugihon. No, so mo na angay natong pangbuhaton. Kung unsa tong mga dili maayo or mga wala nag-result og nindot, pulihan nato og mga butang nga mag-result og nindot. Ingon ani ra maguna siya mga kalambo, no. Kini base ra pud nino sa ako na learn, base ra pud ni siya sa ako ang mga na-experience. Subjective ni siya, ha. So dili ta moingon nga expert ko, disclaimer lang, dili ta moingon na expert ko. Pero nagka-resulta man sad ko, no. So meaning to say, gina-share ko ni sa inyo para dili ihambog, kundi to inspire you and to, you know, hug you all. Nga unta na mo sabay mo sa kalambuan, gali kay Lambo Bisaya nga to ang YouTube channel, no? Ingan na maguna siya mga kalambo, no. Kung ikaw, no, gusto ka magmalambuon 5 years from now, meaning to say, karon pa lang magtanom na ka. Kung gusto ka mag-harvest 5 years from now, mahimo kang magmalambuon. Halimbawa, gusto ka mamahimong basketball player, no, 5 years from now. So, ang gusto yun mo, mura ka og si LeBron James, kaabti ka, no? Syempre, mga kalambo, kanus aman nimo sugdan mag-practice, ayaw kong ingna 5 years from now papod. Alangan na mag-practice ka karon, ugma abtik na ka, diba? Ugma mura na ka si LeBron James. Dili. So ang imong angay na buhaton,
karon pa lang 2023 magsige na kag practice og dribble, magsige na kag practice og itsa-itsa. Syaro sa adlaw-adlaw nimo na nga buhaton, butang nato 5 hours a day ka magbuhat ana. Sa tanaw nimo 5 years from now dili ka makashot, dili ka mahimong abtik sa pagdribble. Labi na kung ihatag nimo imong best kay pangandoy gud nimo, di ba? Ihatag nimo imong best kay total pangandoy man nimo nga 5 years from now mahimo kang basketball player. So, imong buhaton, magsige na kag pauntol-untol og bola karon. So, yung naan na po sa itong mga pangandoy sama sa ako way back 2019, no? Actually, 2017 pa lang gusto na ko magkanegosyo. Pero, wala dayon siya nahitabo. So, daghanay pa ko giagihan, no? Nagpataka-taka pa ko. Nagpa-scam pa ko, and wala ako na scam di atong mga get rich easy, no? Get rich easy. Katupitang wala na kay buhaton, magpiyong ra ka, maghulat ra ka, and well, nanadayon ang imuhang pila ka porsyento sa sunod bulan. Wala ko ana ni apel. Ang giapilan is katong nag-invest jud ko sa mga product, nagoy mga product, no? Na ako nahimong ka partner nga giati ko, na apoy nahimong ako ka partner nga nayabu, no? Wala nag prosper ang among business. Na apoy mga kining na apoy nahimo kong nagkuhan ko sa yan, nagkapital ko, and then nakuha na mong product, pero dahil ito giutang dahil ito niya nga product. So ang ako dahil kwarta nga gigamit is nga akong kwarta nga iyang gigamit di ay pagpalit sa iyang sakyanan. Well, no, grabe siya. So daghanay pa ko nahimong pataka-taka before ko nag prosper sa ako ang parang ikalima na ata nga business. Wow! And congratulations to me mga kalambon, congrats ko ninyo kay nahimo nga mag 2 years na karong March. Karong March 2023, so I am so excited. No, so mo nga nagalito, ayaw mo pag tinapulan. Ang akong ginaingon sa inyo, kung unsa inyong ginabuhat karon, inyong i-harvest puhon. I-harvest niyo na 3 years from now, i-harvest niyo na 5 years from now, no? Wala gyud butang na imuha siyang itanom karon, ugma nimo siya anihon, Piat City ka. No, Piat City gyud ka. Pag hunahuna na, mao gali ka na galing manguyab ka, di ba? Manguyab ka karon, gapuhay na gyud kayo ka. Kung pagkaugma sugton dayon ka, di ba dili? Una magila-ila sa mo, una magpapansin sa ka. Pangandoy gud nimo to siya. Mapapansin sa ka, no? Di ba? Papapansin nimo, magila-ila pa mo, syempre lisod sa buong-buong siguro siya og sugton dayon kaniya, no? Siya kailan nimo. So una, magila-ila mo mga kag phone number. Ang gina-enjoy ra nimo ang process ba? Tingalan na lang ka 5 months nang nilabay, gisugot na dayon ka. Oh. Sana all. O diba, so yung ana ra gihapon sa atong mga pangandoy. Pulihi tong mga butang nga dili produktibo sa imong ginabuhat aron nga produktibo na. So undangi ang pagkatapulan ikaduha, no? Adaghan og excuse. O ayaw na pagdaghan og excuse kasagaran man gud sa ato mahimo nga abdik ta sa mga kanang gusto mo ko mag-business pero kay mura mag kuan pa man gud di una pa na ako nga kanang magkakapital kuan sa kanang unya na kapag nakabaligyan ako sa baboy unya na kapag kuan na kinani kan ka excuse pero may sa imong kaugalingon ba nga para dili nimo na mabuhat pero kabalo ka sa imuhang problema ana imo rang kaugalingon imong kalaban na kay mga excuse naghanay kay kanang mga excuse nga kibaga dili ikaw pila ra pagingon nga dili sa ako kay ako mismo, akong problema, akong kaugalingon. Yun na ba? No, so imong dawato no sa kaugalingon nimo. Ayaw pangita excuse nga. Kuan pa manggod ko kanang mapakay quarret pa. Kuan pa manggod ko. Apin nimo ang kapital mga kalambo no, dili yun na siya kwarta lang. No, lakas ng loob. Kaya nga ang kwarta makita ra man nimo kung imong gustohon. Ano man lagi ba pag na birthday? Nga naman lagi ba pag na ikuan? Anong paspas man kay makakita, di ba? So imong hunaw-naon nga kini pod para pod ni sa kaugmaon gud, di ba? Di ba? Para sa kaugmaon, madlok malagi pod. So wala ka buhatan na no. Pero ako lang kini ang ngayon nga napambuhata sa 2023 kung gusto nimo mga lambuon. Pero kung okay ra pod ka sa imong kinabuhi karon, ox, wa pa kels. Number 3 no. Ayaw na kahadlok masayop ma-fail. So ang kasagaran sa ato mahadlok no, ang kasagaran sa ato talawan. Kasagaran sa ato ang maingon sila na mahadlok manggugo kay di magugo kabalo ana. Unsa nimo pagkabalo? Kinahanglan magtuon ka. Halimbawa, gusto ka magka-negosyo. Di ka kabalo magnegosyo. Lisod sad. O magnegosyo ka, di ka kabalo. Meaning magtuon ka. Pagsugod. Oh, kadaghana karon mo ato ka sa Google, mo ato ka sa YouTube, di ba? Daghanay kung unsay kinahanglan nimong sugdan nga negosyo. Ano ang uban nakaya man, nganong ako nakaya man ako, may manapod mo nga. Ikaw man kay kuan man ka, mao lagi dayon na.
parehar man gud uroy ta. Mo na ako nga ayaw na pagkuan, ayaw na paghadlok ma-fail kay ngano pag moingon ka nga mahadlok man gud ko ma-fail kay basig ingon ko sa mga tao nga failure. Uy, ayaw na pakialam sa ilang isulti kay wala man ka na buhi para sa ilaha. Diba, ang imong pirming focus no ana ra ka ba? Imong focus is para rin sa imong mga pangandoy. Aba, ayaw naglingi diha. Ayaw maingon sa ila. Yun makanilang ambisyosa ka. Ambisyosa bitaw ka. Ang mga tao, no, gusto mo lang ambitious. Ambitious, dagha ambisyon sa kinabuhi. Mo galing magkinaunsa, magpakabaga-baga sila naong sama sa ako. Ambitious man ko. No, gusto man ko mag-travel around the world. So, di ba, sa ako ang kabatanon, gusto ko nga mag-travel ko. No, gusto ko mag-travel ko and mauna nga grind jud ko, no, mo grind jud ko. Gusto na ako halos everyday gusto ko magtuon og mga butang, no, nahitabo pagali na nga nahimo kong opportunity hopper. Pag may kag opportunity hopper, gahap ko pirmi baga ambak-ambak ko kung asa na opportunity ambakan diretso mo tong ga sa una gapataka-taka ko mo tong yabo. So kung niyato na fail man ko, so naka-learn ko nga ay dili day dapat ko angay na mag-ambak-ambak. Dapat na alam ko usa ka butang na akong i-focus. Kay kita sobra na ako bright. Gusto na to daghan kay panikamot ani. So before ka magdaghan, focus sa usa. No, kay para kapag kabalo na ka sa sistema ana, kabalo na ka nga ingon ani na stable na, secured na ang usa ka income nimo, ambak na dayon ka. So, mao na siya na ayaw na kahadlok ma-fail. Kay ang failure is kanang kinahanglan nimo na siya dawaton. Kay once ma-fail ka, meaning to say na kay kinahanglan i-teach sa imuha. Sama na lang sa ako, no, katong na-fail ko, katong kusog ra kayo kumusalig og tao kay syempre ang akong intention gud sa iya is pure nga maayo. So nag-expect ko nga pure pod nga ang iyang ibalik sa ako nga maayo. Kapila ko nagsalig. Unang business na ako nagsalig ko ha. Salig ra to, walay kasulatan. Ay na dito kasulatan pero gihapon. So salig gihapon ang nagdala ato katigaw, no? Ikaduhang business ako salig gihapon. Ikatulong nga business na ako samot salig gihapon. Ikaupat nga business na ako salig gihapon. So nakana ko nga ay di na gayto pwede kay kaupat na ko nagsalig-salig, no tanga tinanga na tong ako pero kung wala ko ato na fail dili ko maka-learn nga ay dili din nimo ihatag sa tao ang imong 101%. So kinahanglan ka dili naman ka magsalig og tao. Ay actually mo salig ka pero gamay lang ay hatag tanan. Isa pa, di ka magsalig sa laing tao, magsalig ka sa imong kaugalingon nga kaya nimo. Salig manggug ko sa una nga sige lang sila ra, no, sila na lang kay syempre kuan ka nang sa tawagan ni kapital ra ko tapos sila nakibalibanat ayaw gayud mo ana mga kalambo. Dapat ang inyong kaugalingon inyong i-train gyud, no, i-train nga unsa man akong gusto nga negosyo kini tunay gyud na ayaw pagkuan nga siya man kabalo gud nya ako ra nagkapital ayaw na experience ko na end yabo tanan yabo kana bang na bisag na ako ha naago ko ga ka inventory ko ga kuan ko pero naamay ga kuan mura bag dependent ko ba. Dapat usa ka independent nga tao nga kaya nimo sa imong kaugalingon, no? Pag mayon po kag ikaw kalambo ka ikaw galingon oo na magitay lahi nga saligan pero matawag na nga kapag ka dependent ka lahi ang dependent sa interdependent, no? Una sa ka mahimong independent before ka maka interdependent nga kaya ra nimong kaugalingon pero mas maayo nga aduna kay kauban, no? Pero katong nagdepende ra gud ka sa usa ka tawo nga nagkapital ra ka tapos ingunana. So tungod ato no na fail ko, so naka-learn ko nga kinahanglan dai nga mismo akong kaugalingon akong saligan nga ako ra isa magpalago sa negosyo, magsugod og negosyo, magtuon kaya man ako. So hantod sa nahitabo to nga kung wala ko ato na fail, no, dili siguro ko magtuon og chop kay kung for your information, no, sa tanan nga mga magtan-aw diani ang akong gihimong business karon is kan-anan, no, ang ako ang pinaka main nga ako ang gina-offer nga food is fried chicken. Kadtong naka-learn ko gipaningkamutan ako kung wala ko na fail, no, wala ko nagtuon unsaon pag-chop, wala ko nagtuon unsaon nga marinate, unsaon marinate nga akong gamiton para ilove sa community, sa tao, sa society, sa mga tao nga consumer, mga customer nako. Kana siya tanan kanang tungod na kay na fail ko. So kamo ayaw mo kahadlok ma-fail, no? Ayaw lang po nang palabi nang na-fail lang mo ka 1 million. Sama sa ako kaupat na na-fail, di ba? Pero siguro ingon ato ang para sa ako Kaupat pagtuon na. So gali para dili ka ma-fail kung mahadlo ka magsugod kay hadlo ka ma-fail. So pagtuon na gyud. Pero bisan pag unsaon niyo pagtuon ma-fail gyud ka kay part na gyud siya. Part gyud ang ma-fail ka kay kung dili magud ka ma-fail, dili ka maka-learn. Pareha gud na sa kanang sa school. No, kapag ka dili ka marong, dili ka makabalo nga
Sa mathematics, no, halimbawa, nagkuan ka, nag-answer ka, marong mangyug ka. And kapag ka narong ka, i-correct ba ka sa maestra? Dito na ka makabalo nga, ay, bantog di ay. Kay diri di ay ko nagkuan sayop dahil akong gibuhat. Oh, so, next time, ingon ani na ang process, ingon ani na ang method. No? So, ingon na gihapon sa kinabuhi. I-apply na to ba sa real life, no, mga natun-an nato. Mo na ang uban manggod ma-fail, no? Sa halimbawa, may mga uban nga kapihan naman ako ng negosyo. Di good para sa akong negosyo. Dili, oy. Para sa imong negosyo, pero ikaw wala ka nag-atiman para sa pagnegosyo. Wala ka nag-andam ba sa imong kaugalingon. Gusto man day ka magnegosyo pero wala ka nagtuon. Parihara na sa gusto ka mahimong driver. Unya dili ka magtuon pag drive in matumbag yug ka. Oh, so wala pa ko nasukuan na. Gusto lang ko na makasabot mo mga kalambo kay of course ang atong ginahatod diri is kalambuan man. Wala kay ipon para investment, no, kusog kaayo ka, no, dag kusog kay ka manggalante kay ka manglibre. Labi na kapag ka adunay mga bonuses, adunay mga sobra sa imong sweldo, instead nga imo nahang i-invest, instead nga imo nang ihinay-hinay pag-ipon kay para bawa 20 kada adlaw or 100 kada adlaw, no, imong ginaipon kay tanon nimo na kay kuan ba, timeline ba, like 6 months sa tag 100 kada adlaw, pila kana nga ako maipon, ako anang inegosyo. Ay, palit ko na una og ukay-ukay. Mo na una ukay-ukay. Sunod naman or dili naman ukay-ukay, ako nang i-barbecue. So, ako na ikuan. Kay kada bang imong ipon, pag may tag investment, ipon na nimo nga imuhang gamiton na pod para motubo. So to make imong kwarta, imong gamiton to make more money. No, ayaw siya patulugan lang kay ang kwarta, ang trabaho sa kwarta, magpadako ug padako yun na siya. So kapag na kay 50, gamita ang mindset, gamita ang utok, kung unsaon nimo na ipa 100. Ang 100, unsaon nimo na ipa 150. 150 unsaon nimo ipa 200. So yung na dili kay 100 taguan. Kita na po dala paspas taguan. Dapat katong imo nang nataguan, imo na putong padakuon. So dili lang to nimo siya dungag-dungagan, kun dili kadto mismo siya, ibutang nimo sa usa ka butang nga mo tubo siya ba, no? Magka-interest siya. Ayaw wala lang na ako na ginakuha ng pautang kay medyo pautang gyud makakuan. Medyo kuan gyud pautang kay murag nagpautang ko kapila and failure, no, sa pautang. Dili to pautang na nag-business na ako ha, pautang gyud to tungod kay by heart, no? Kay gusto kong mutabang sa ako ang mga kaila, pero sad to say, no, ma-abuse ka, dili ka mabayaran and makawala og trust sa ila. Same time nga makawala og trust, makaguba og friendship, daghay malaot pagka nagapautang ka. Dili kay nako na gina-advise na daghay business, pero kamo bahala na mo kung nilambo mo sa pagpautang. O congrats sa unta mentality, no? Karabang sige ra kag ay unta, no, kanang unta sunod tuig, unta sa 2023 ako anak ko, unta sa 2023 puro ra ka unta, no, ayaw na sige unta, ayaw na nang sana all, dapat pwede all, dapat dili nakatig sana all, dapat ikaw na gud mismo na imuha. So ayaw na nang unta, ayaw na nang sana. Kung sana man gud mura bag dili ka confident wa kay salig sa imong kaugalingon nga makabot nimo kay unta. Sumurag na kay laing gidependehan, no, nagdepende ka, nagsalig ka sa lain nga unta lahir ko ng unta sa makuha. Halimbawa, unta makuha ko ng kuano kanang 1 million per month, lahir na sa makuha ko ng 1 million per month, o, di ba? So stop na ng unta-unta. Part 2 for the next video.